Latsa! Pag-prank na po na di, patay yung ka sa akin. Morning mga idol. For this video mga idol, magtatag pantukan para magpalitag mga panghanda ni Rachel. Kay birthday niya karon. O kauban ako si Kyle. Kuyog mo dito O magpalit po kog para gift sa iya ha. O update na lang niya dito mga idol sa store nga atong matuan. And salamat. One eternity later. Nang gitawad na ni ma'am. Yang gi-prepare. Oh, thank you ma'am. Say pangalan mo ma'am? Cherry. Shout out ko ma'am Sherry. Dari silang store. Sing ngalan nun eh. Ha? Ano? Diri mo sa Oro Jewels. Makahangyo pa mo kay ma'am. Dagan sila mga kapilian diri mga idol dagan sila silver. Man-made. Dagan dako ilang store dagan mo kapilian. Ini lang. O buotan kayo mga staff. Mutabang po. Thank you kay ma'am. Kana lang ma'am. Dara ang atong ihatag o batay sa ka-box nga empty. Kaya ito i-prank niya. Ano na lang natin, no? Okay. Ako rin nang ano niya. Thank you. Sige, thank you. Daghang salamat. Bye. Guys. Sana all. Thank you. Meanwhile. Dar ka palit na may kal, dagko kilang kal diri oh. Kal. Ay kuya ikot sa motor ang manok. Napalit. Dagko kayo. Napalit na kukuan. Atik-atik nga galo. Kuan sa 95. 1 hour later. Tawagon to atong birthday celebrant atong i-prank. Me! Me! Tawagon. Meanwhile. Atong birthday celebrant. Ito, regalo oh. Nadri ah. Dapat ganahan ko ha, pag di ko ganahan. Video eh, Kyle. Tayo ka do. Sige, ako tayo. Iyo ko tanaw. Lain po! Aw, lahulat sa diha. Lagi, tawa ka! Tawa ka! Lahulat sa. Oh. Ano ba? Awon ka. Oh, kabre. Yes, prank na ito. Labad yun ako na sa mo. Bre, muna akong birthday gift siya ha. Wow! Wow! Ha? So di silver gold na? Biya ko itaon be? Ha? Di! Dili di. Oh. Ugma, sinaw na na. Seryoso ba? Ha? Ikaw na sa Atik-atik, mga kadi, mga ka. Mahal ba kayo na? Alam mo na eh. Wala. Hindi. Ayaw, humana naman. Wala ka! Diba, ganahan ka na dili. Tag 50 ran. 50. Ano presyo? O, sige. Biya tayo taon be?
Nagpila lang gani. Ano mga regalo mo na? Kailangan pa nag-presyo yung regalo. Weh. Ano man? Ambi ka na kagoy taon. Di tinuod. 12. Oh, ganahan ka na dili. Das. Wala, ikaw mo din nagawa sa 99. luwan no. 77. Si 50 tanawa ro na oh. 78 yun. Naman ginay box, atong box. Ay, ang beto din. W. David. Isuot na. Be ko taon be. Amat yapon, ito rin gilangan. Ate, kamang kanimo, di kasing kwenta ka dyan na. Talikod. Oh, nasin na gold pag-isublanan. Nabi mo man, regalo si Erwin o gold. Kaya kasawa. No. Kasi pag-usap. Taon. Sa'yo ka din ni tinuod ah. Sana all. Ikot ka ako sa mga nga dili tinuod ka tinuod bisig na. Ang resibo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Resibo! No. Apa kayo? Katik na kayo. Nabagay ba? Mira ba, bagay ba? Oh, gilak-gilak ba? Gilak-gilak ba? Nakaregalo gold. Yawoy. Gwapa kayo ba? Ano si Erwin? Yan na ba? Maman yung resibo gani diri oh. Ah. Bagay kayo? Ikaw ba jawan? Hindi lagi. Ora oh. Mo man na witness oh. Ano ta kakail? Wah! Tarong. Bagay kayo? Ayun, dulo. Gwapa ka no? Uy, salamat na. Dili man ka mo patanong resibo. Resibo wala man nagresibuhan. Kita ang gagresibo. Kaman talaga mga ko ani. Mahiluma ay. Das pa jud kayo. Yan, okay? Okay. Okay na daw, okay na. It's a prank. Oh, gwapa kayo. Magdali apa sa Unsa man? nood. Sa tinuod. Ngita magkagtinuod mo na. Muntay jud ka. Daw. 50 ra jud ni oh. Nabesin niya na karton. Ada ring tinuod. Kaya walay number. Namgay karton. Alam mo nagpat og pindan. Bagay kayo ro. Number ngita pag number. Oh, nabay number. Si number na. Ulo. Oh. May magika naglang nasod gina number. Diri aram naghimo. Wala na yung number. Putar na kay birthday good mo ron. Muntay lagi gulubat ni Ugma. Yung lubad ugma. Igong gagat. Lubad na. Gaturong kay. Lubar budi. Happy birthday. Salamat. Ano na ko ba? Gande ang anak. Okay na mga idol. Lipay na daw sa iyang gold. Prank ra na eh. Prank ra na eh. Prank. Resibo. Ano resibo? It's a prank. Wala pa din yan ako ma. Tara, tinood na. Tag 98. Asa di tinuod ana? Tara, idol ha, tinood. Ma, ako na ne. Silipa na ba idol? Silipa mo idol.
Wapil, wag ka. Grabe na. Sing-sing na. Piyong sa. Makita kan. So yung ano, tag-sigpito ba yun? Talikod sa. Ya, piyong na. Nagalo sa akong isa. Tag-50 ba yung box? Tara. Tag-30 mil. Piyong sa gani. Oh. Gaya po. Lot good, ikaw pa'y tagaan. Dali. Zero. Alawa. Ala, Imbes mo ilak na ako ganina. Wala na lang. Ilak. Tag 980 kayo 98. Ayun, sa'yo. Piyong, kita ako. Pag prank na po na di, patay yung ka sa akin. Okay na. Baliktad, pag yun. Salamat. Baliktad. Oh, man yan eh. Nilay ako. Ako na eh. Kung ano nga sa imo na akong gold. Ah, Kaya naman kay original. wala akong tinuod nga regalo. Siya. Ay, ba na ba? Baliktad, oy. No. Ituyok ang ko. No. Yan na ba? Ituyok din ni mo, matuyok man na. Pataka naman. Anaon dayo? Oh, ibali. Ah, regalo po na ko niya. Baliktad lagi siya. Wala, pasutin 980. Asa may presyan eh? 180 dropping down. Happy birthday. 900. Salibon. Shout out sa tindahan dyan sa Oro Jewels. Mga gipalitan na. Tagala daw din. Taga Oro Jewels. Ha? Wala ko kiss dia. Uy, kadamot. Wala mo kay regalo. Unya na gabi. Ah. Kanya na gabi akong kiss. Ano naman